Doan eh. Uy, kuchilyo na kita. Nag-on pa na? Sarap. Pambot na, Junior. Ano na, un? Haliap mo pa, ano? Nga. Uy! Tapoy, hewan eh. Yun na lang, oh. Ikaw? Ano, naputol na. Hindi lagi makuha? Hindi nga na, ganahan kong hiwag gamay. Okay na, ni? Let's go. Happy birthday. Happy birthday! I-blue dog. Eh. Kung sabi na klase, nalo. Oh, loko. Ito ba? Ito ba? Loko, yung pagkandi. Ano yung pagkandi na yun? Okay ba? Lalo mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uy, what's up? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay. Iring na gagawin ilo. Sud lang ba? Ano na gagawin pa rin na? Ay, mo nada pero ulo pa. Ala kan tigil ko. Tanggal pa sa diri. Di ano din. Kailan Nangin mo mga kapon. Say ka na eh. Eh, hindi dito na. Suko sa nimo tay. Sugo. Kasi ko kaya luto. Kanina pa din. Ano mo? Kasi mo. Kaya ka. Sige lang. O, sige lang. Sige lang kami lang. Balik ka na. Suko ko mo. Ano dai? Masuk ko ni. Magkuhan ko dre. Di ko kan ini kote ba? Bila na makakapay sa inyo. Ano daw? Ay. Ano daw? Mapasi pa. Gawin na ito mo. Ilo na ibig na. Tinggal lang. Ay, sige mo. Gawin na ako. Ang mga tuta. Ipanugba ano puta. Yung sugo. Ano na regalo na sugo? Tala tayo na. Wala magiging. Kumita? Okay. Ting. Hindi ko tago din. Yan ang binigay luto.